Hi friends, ako si Kringkay and you're listening to Dili Ni Advice, a podcast where we talk about modern society and pop culture. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode every week if there's no construction. Maayong adlaw kaninyong tanan. And we're back! Hello. Pila ta ka weeks nawala. Maybe 3 or 2 weeks and I'm really sorry about it. So sad. But it's okay. We're here. We're back. And we're alive and kicking. Gani, kay katumanggong the past 2 weeks, kay kuan siya kanang ang construction sa silingan. Pero the past week, sa among balay, naladyo'y nagabas and grinder and dok-dok sa among balay. At the same time, with the silingan. So, murag nag-party good ang mga panday. Dugay lagi kayo na mahuman inyong silingan dira. Dugay na kayo na siya. Mga 3 months na siguro or 4 months. Feeling na kukuan siya. Kanang factory na siya diha, Kring. Na siya kukulamber diha nga kuan. Nagalimpisa na siya mga kahoy diha. It makes no sense. Theory lang nako. Na kay among atbang gani kanang kuan ba ini among atbang kanang sa tawag na kanang bodega sa hardware store. So it wouldn't be surprising to me if I would see my neighbors like hustling, doing their own thing, you know, limpisaying, kahoying. So daw. Unsay limpisay? Limpisa ba ka nang mag-smooth? Tama ba ko? Ambot bitaw sa nang limpisa. Nagpatakal ako Bisaya ba niya? Dili dito mao. Dahil lang ha. Pa, usa nang limpisa. Ay. Mangguna di. Mang Skype? Oo. Mo ba? Mag-Skype di. Taka rin. Usa din ang mag-smooth. Sa kahoy. Kanang mag-ana-ana good. Mag-planer. Mag-planer daw. Mag-planer. Unsay Bisaya sa planer? Usa mag-Bisaya sa planer. Plato. Ay na ay, reasons. Dagan kay reasons. Dapat bang good, tinud-on ang studio. Balik-balik. Never mind. Gani. Nakasala na ko guys sa inyo ha. Wala na may post and it's all because of me. And because of that, my punishment is you bunal-bunal me. Agay! Di bunalan ko. Ni Rina Blank. Shoutout sa mga koan. Sa atong listeners nga naningkamot og comment sa amo ang mga post pero dugay kaayong minawala sa air. Si Koy Blank nag-comment pa siya dito sa ato ang Mikyat Ross episode. Uy, kaluwi po. Kadugay na ato. Dugay na kayo. Pati si Gids Blank. Hello, Gids. A new commenter. Oh. Wa daw siya katulog kay naminaw daw siya sa tanang episode niya. Nahurot na lang niya paminaw atong tanang episode. Wa yapon ta ka post. Wagi siya. Gani. Si Rael Blanc. Si Rael? Rael or Rael? He railed us to the dirt. Oh no! Katong episode na to about Filipino behavior. Karon pa ko ka-realize na dapat Filipino behavior or Filipino culture, dili etiquette. Mao manggoy nakabutang sa post. Pagkatanaw na ko sa iyahang comment, ano ko daw, nasuko lagi ni siya sa ato ay. Bala ka di oy. Mo na akong reaction. Murag, your tone seems to be pointed right now. Sa tong giingon ni Willam. Pag ano na ko na, nasuko man ni si Rael sa ato or Rael sa ato ang atong podcast. Bala ka diha padayon ko sa akong trabaho. Unya hypothetical ready ay ang tanan. Dili jud dili translate og tarong ba ang tone sa text lang. Yeah, that's why when we chat, sometimes I really like sending unsa na kanang voice recordings because the chismis is way better when you say it in your own voice, not by typing or chatting it. Rael or Rael, can you please send us another message and tell us how you pronounce your name? Bitaw. Oh, bagong commenter po ni si Rael. Congratulations for your first comment. First shout out. Pati yes. Si Gids Blank. Unya si Rina Blank. Hello, Rina Blank. Nag-greet na siya sa imong birthday. Salamat man di ay Rina.
Thank you, Kayayu. Ay, tama di ay. Oo, thank you Kayayu na po. Nag-donate na po siya. Kamo na lang wala. Ala, oy. Thank you, Kayayu, for his donation. We really appreciate it. Thank you so much. Gani. Wala pa ba na to gikuha ever ang iyang mga donations. Gipasagdala na to siya sa sa coffee.com. Ko-fi or coffee.com. Basta dito coffee. Dito man gud mi nag-set up og international donations. Tas gibili lang namo dito ang iyang donations kay tigumon do namo to. Tigumon kay pang studio. Oh, abi ba na ko pang pina nganong nahimo man pang studio. Dili ihimo na to siyang pang studio kring unta no maka-raise tag funds for that. I don't know how much money we need, but I think around kay kung isa ka kwarto, magpahimo kag isa ka kwarto, naa siguro siya sa mga 40,000, 50,000 kung dili semento, I think. So, mag-set up ratag ija nato na studio, oy. Basta mahitabo lang na tanan. Relax lang mong tanan, okay? Ang poll results from the last time. Ang pangutana nato dito kay, support baka nga pahiyaon permi ni Mikyat Ross kada post ni X and Cab sa social media? Unsa result? Ang result kay 62% says dili. Sagdi na oy. Nadaog si dili. I agree. Bitaw no? Kay suma pa ni Koy Blank, wala man nakaayo sa iyahang mga anak. Ang anak man gud ang ginahuna-huna gud. Di ari ang gina-consider ba? Wala man nakaayo sa kinabuhi sa anak ang pagsigig post about sa ex nga amahan sa mga bata. Pwede man nga lahi lang i-post no. Oo, basta kanang kung tan-on nimo makaulaw naman ni para sa anak oy. Ayaw na lang bata. Kay mo mga anak managko na mahimo ng teenagers, and teenagers are very sensitive. Dili mo gani sila magpa-picture no. Nga anak sila ka they avoid embarrassment as much as possible. Tas dili sila magpaka-embarrass, tas ikaw na hinuon parent ang nagbasa-basa sa imong baba di social media. Ana ba? Dili oy, teenagers are the cringiest people on the planet. Kana mga teenagers, ipahiya nila ilang sarili, but kung when it comes to their parents na gani, kana dili na pwede magpakiulaw ang parents. Kasabot. Dili ba kay mga teenager ba kay cringe kaayo ang mga teenagers kanang sa mga TikTok, ang mga underdeveloped brain sa mga teenagers. Sila ang magpakiulaw sa ilahang sarili. Bitaw na kana mag-TikTok manayaw sila kalit tunga ba? Matingin sa kuratan na lang ko, okay, sa hardware ba na hindi? Sa city hardware na yun. Hindi sa'yo, nagkalit, makuratan, mapuntaw na, ni Arthur, matako diri mo palit, itaw gripo, noong sila, matao ng mga bataan. Pero dili sila ganahan nga ilahang parents mismo ang magpakiulaw sa ilaha. Sila lang ang dapat magpakiulaw sa ilang sarili. Okay. Naapod tayo commenter sa Spotify, uy, kabron lang good ko kabalo na pwede na ta mag-reply good sa comments sa Spotify. Hala, pwede di na. Wala na kabalo na ka? Bagong update na Pwede na mag-reply. Pwede na gani mag-heart. Mag-heart. Tatanan diya. Uy, pilar na nakabuok. Si Gido. Si Gids manggihapon di ba? Si Gido sa si Gids sa Facebook. Gido siya diri sa Spotify. I'm assuming this is the same person. Niana biya siya. Hi, salamat. Nakita na jud kog ing-ani na panlantaw sa issue. About sa Mikyat Ross issue ba? O to follow daw siya. Kisa man na si Gido? Listener. Sa mga pagintawon na to na bi. Stock. Alamang stock. Unya kani po i-stock po si 7976 random numbers and letters ang iyang pangalan. Ana siya, I'm so glad I found your podcast. My wife is from Siargao del Norte and I've been looking for good resources to learn Bisaya. You speak very slowly and clearly and I've learned a lot. Hala, amazing. Hala, no. Salamat. Speak Ana man siya speak slowly. Slowly man bitaw kumustorya. Ayaw, sobra yun. Dili ay gara-gara naman na usa man siya. Pwede na ta mag-hearts og i-heart. Karon pwede na ta mang-hearts og mang-reply, pero karon diri naman ta nag-reply sa recording. Ayaw nag-heart Kaayahay ba i-heart na diha ni mag shout out pa. Doble man na sa mga
Uy, no, saan naman? Ay, gara-gara lang lagi. Yan na po tayo mga commenters sa YouTube. Si Norse Blank o si May Blank. Onya, na-realize na ko nga... Isa man ni si Norse o si May. Mga classmates. Salamat kaayo sa support, mga classmates sa high school. Thank you so much. Onya, sa day lang ingon di. Ang Gwapa ko ingon no. ni Norse kay... Itong ingon na nag-listening while working daw siya. Onya, dapat ingon na po na itong ubang listener. Mag-listen while doing something else, manglaba, mantrabaho. Uy, ang advice gina ko sa inyo no, maminaw mo og podcast, kanang manghugas og plato therapeutic kay siya. Depende pod no kay kung gamay ra ilang gihugasan, dali ra mo man kay among ginugasan diri daghan manghugayo, daghan tao diri sa mong balay. Muna dugay ko mo maghugas. So perfect time na siya nako for me na maminaw podcast. Pwede pod ka nang mag CR. Mamilo og nilabahan, ana, manghalay. Ana, manglaba pod. Pwede man manlaba. Gani. O sa ingon ni May? Nana siya, nag-comment man siya sa katong ng libak tao, boomers o Gen Xers. Ana siya, pati man po daw mga millennial, moingon man po daw og kanang panganak na. Sundin na imong anak. Nakuha ra na sa ilahang ginikanan nga Gen X or boomer. Nakuha ra na nila. Murag na-adapt nila ang ingana nga pamatasan ba. Oo, ingana na siya. Yeah, maka-hurt ba na, sa uban ba kanang mga ingon ana na mga comment. Pero sige lang, wala naman tayo mabuhat kung mao naman na ilahang gidak-an sa mga boomers o sa mga Gen Xers, wala tayo mabuhat ana. Oo, wala tayo mabuhat ana. Ang lisod gyud usabon kana ng mga tiguang. So kung usa sila karon sa imong pananaw kanang tiguangan no, lain gyud siya batasan, wala na kay mahimo. Mo na gyud na di na nimo ma-change. So you have to kanang sa tawag ana kanang ikaw mismo ang mo adjust ba. Kita ang mga millennials o mga Gen Y, Gen Z, whatever, kita ang mag-adjust. Mga bata noon. Maguluhan na ta. Kay dugay na nato di wag gibuhat 3 weeks na. Sa uluhan sa atong mga nagdilaab nga mga balita. Darling, nag-birthday. Si Kringkay ang nahubog. Johnny Depp, 61 years old. Nay bag-ong uyab. I'm your singer na si Jason Mraz. Ni gawas nga gay. Og sa uban pang mga balita nga naulahita pero sige lang, San Juan Festival. Gibarikos sa mga netizens. Sige, salamat kaayo sa mga nag-greet sa ako sa birthday nako. Nag-post si Kringkay dito sa ato ang Facebook page ta si Rina Blank nag happy birthday, salamat kaayo ug sa tanang mga nag-greet sa ako ang personal account, salamat kaayo sa inyo ha. Akong handa para makabalo mo sa akong handa pansit canton na hot and chili mansi with egg mo na akong handa. Mo na ang iyang handa sa lunch pero pag abot sa gabi gin. Gin ako ang gipakaon sa kong bisita. Mga 12 jud to ka 12 jud to ka butilya ba ang nahurot nato. Hubugang rin kayo sige sayaw og selfie. Hoy, kami man tanan si ate nagkuan lang siya nagkanang kisa man to naggan. Ikaw o si Naknak? Ako. Ay, supervisor ko sa gunner. Ay, gunner si Naknak niya nag-supervise ko kay ako man ang Uy, karon pa mo kadungog no ang gunner na supervisor. Ani ni siya ang gunner na mo kanang dili sige glingi kung nanabay empty nga shot glass. Ako'y sige tan-aw kung kang kinsa ng shot glass ang na-empty. Mura pag nanay ko tay na-empty ang kamami nga shot glass. Ako ko ito ng gunner ko, uy, wala na isulod tong isa. Ana ba? Para dili siya ma-empty, dapat ang shot glass always full. Kami tanan, nahubog mi, kaming tanan. Dili lang kay ako, basing nagtuo mo, kami tanan, kay kuan man na, birthday. Akong mama, akong bana, si Kringkay, akong kuya, akong sis-in-law, akong pinsan, kami tanan nangahubog. O isa pa na ko ka-angkol, hubog naman to permente, pero hubog mo yung samot. So, mo to siya ang naitabo sa akong birthday. Salamat kaayo sa dugang na kong kinabuhi.
unta nga maabot pa ko sa pinakatiguang nga para sa atong lola ba si Mama Nayda ba? Among lola ni Kringkay, si Mama Nayda, she lived an old very old age at the age of sa to kring 80. Ala ko nakalimot ako basta 1935 siya niya 2019. You do the math. I do no math. Oh my God, I don't know that. Dili na lang. Basta kamo na yung math. She lived a long life and very, very kuan. Kanang no restrictions kind of life. Diba? Dagan kay siyag bisyo. Nagayusi akong mama. Akong lola. Kuan. Kanang isa ka rim. Isa ka adlaw. Uy, atik lang. Pero ba sige nga na. Isa ka rim ang gunahihang kompra permente. Pero wala good takabalo kung unsa na siya kapaspas mahurot ng isa ka rim niya nga kompra. Pero the fact is, she is a chain smoker. Once the one on hand has run out, nanapoy puli. Diba? Nga naman siya. Tapos, dili siya ganang may namog tubig. Dapat soft drinks. But she lived a long life anyway. Tapos, dili siya ganahan mo kaon o gulay. Gusto niya karne. Uy, basi gayngon sila nga. Uy, pangit kayo mo nga example, darling. Ganong nag-advocate man mo ano mga unhealthy living and then mag-inom and then mag-yossi and then what I'm saying is, ako unta ing ana akong life dili ko wala ko nagayosi ha wala ko ing ana nga bisyo niya akong inom is occasional like kung naay birthday lang or something na gina-celebrate pero every week dito na celebrate pero dili mata every week mga once a month na ay gina-celebrate so muna ang time na magtapok-tapok ang family na ay ginainom gamay mga ing ana na mga dili ko gusto nga kanang ginabawalan kog sweets ana good pero basig mo ingon manggod sila sa mga tao na nakadungog ani nga podcast maingon sila nga lain lagi ni sila no gina-advocate nila unhealthy living. I'm not saying you do it. I'm saying idol na ko akong lola. She lived a long and unrestricted life. She ate what she wanted. She drank. She soft drinks. She everything. Wala dyan na tabo. Wala lang. Wala ako maingon sa inyo. Magbuot lagi mo sa ako. And we're not saying we do that. We have the same habits. Like Darling said, wala man may nagapanigarilyo. Ang inom kay occasional lang. Ang coke kay occasional lang. Ana good. Ang amo lang ba kay ka ng may paamong lola no kay she lived a long life. Ana lang. Kinay uban din naga-vegan. Ana ba? Kanang vegan yan, 10,000 steps per day. Oh my God. Kapuya ko eh. Oh my God. Pero ilahan ng lifestyle. Kanang bilib ko ana sa ilang lifestyle kay makayan na sila disiplina ba. Gina-comment na to na sila. Or what I'm saying is, it doesn't matter. My lola lived a long life. Masking wala siya naging ana. Diba? Pero kung ing anak mo, like vegan mo, nag-take care dyan mo sa inyo, mga keto diet, mga anak-anak, mga 10,000 steps per day, mga ing anak dyan inyo ang ginabuhat, good for you. What I'm saying is there are also people that die even though they lived a healthy life. So, when it's your time, okay? I believe in that. Kabalo mo kung unsa dyan pinaka-main source of, main cause of death sa mga tao kabalo ka unsa? Wala. Tubig. Ano man? Tubig. Everybody drinks tubig. Mga matay man gyapon tanan, nagainom tang tubig tanan, mo nang dahilan. Bitaw no. Uy, ako rin nakatawa ako sa sarili na kong joke. Oh my God. Uy. Katong giingon day ni Casey sa tuwa nga ang ihadong kaila nga doktor kay wala dili gyud daw nagainom og tubig ring. Ay, tama di ay. Unsa yung ginainom coke? Coke lang yun daw. Ang imbis kay ang style no, kung mupalit kag coke, mo ato kag tindahan, di ba niya mo? Or mo ato kag grocery, mpait kag 1.5 or mga in can na mga coke. Ang ilaha dong, katong doktor doon yung kailang, ilahang style do kay na mo ato panel silang balay. Wow! O ana sila kakuan sa coke. Unya, dili siya mamatay. Kring kay ingon man ka nga ang dahilan sa ang cause of death kay tubig. Sa to pa kung wala ka gainom tubig, di ka mamatay. Oh my God, my mind is blown. Oh my God. Unya, diba, pag mahubog ka nun, mahang over ka, imong inom mo, dili tubig, dapat Gatorade.
Dapat electrolytes. Oo, mo man ako style dugay na ko nagaingon ana basta mahubog gani mo yung buhaton okay. I've never had a hangover for many years. This is what I do. When you wake up and you feel agoy, mahubog man jud ko. Mo yung buhaton. Kuag Advil, dapat na kay Advil permission yung balay or Alaxan FR or basta ka na ibuprofen ba. You take an Advil and then you should buy a Pocari Sweat or Gatorade. Pero mas better ang Pocari Sweat. And then you take that, you drink that, and then it should be over in an hour. I promise. That's what you do. Kato ang dili advice ni Darling. Dili to na ko advice kay kung di mo gainom, nganong sundon man to ninyo? Gani. Kung naa na kay sarili nimong hangover cure, nganong musunod man ka sa advice ni Darling? Dili na niya advice. Ang uban di ba kay ang cure sa hangover kay magkape, na uban ka ng ang cure sa hangover kay mga og noodles, mga init-init na mga arish kaldo, mga nana, batchoy. No, that's not. Because the reason of your hangover is dehydration. Alcohol can dehydrate your body. So, that's according to me because I am an amateur certified internet certified nutritionist. Yes, correct. And a doctor of internet. Di ba na doctor of medicine? Apoy doctor of internet. Oo, mo lang to ako masulti about sa cure sa hangover. Disclaimer, basig na ay mga suko ba? So, wala may nag-advocate og kanang coke, inom, smoking lifestyle ha. We're just stating a fact. Yawan mo pero bitaw oy kanang basig na po yung magbasuko diya mo si Rael or Rael. Yaw na siya nga man di ay mali di ay to among pagtuo. Niya. Si Johnny Depp, 61 years old actor, American actor. Na picturean nga kauban ng iyahang new girlfriend, usa ka 24-year-old Russian beautician named Yulia. Naado sila sa London na picturean. She, the girlfriend, is younger than Johnny Depp's daughter, Lily Rose. Unya, ang ako lang ba? Anong daghan kaayong, di na lang ta magbuot. Pero kanang daghan ka. Interesting lang siya ba nga na phenomenon nga daghan kaayo mga tigulang ba na kanang bata lang ilang uyab perminti. Napo ko ingon. Kanang wala na tagam si Johnny Depp ba? Si JD. Wala siya na tagam sa naitabo siya kay Amber. Diba? He went into a deep relationship with a young woman and look what happened to him. His life, all of it, even the most secret parts of his life was exposed kay tungod aning naitabo nga nanguyab siya batanon nga karon na anapod. Ambot usaw na niya basta malingaw man gud siguro siya ingana ka bata ambot niya ambot na niya. Na rockstar lifestyle kanang pangit mura kag kuan mura kag Leonardo DiCaprio Leonardo Bernardo DiCaprio. Kanang mga ingana ba mga tigulang na bata ang uyab. Unya, the worst is kanang bata pa gani sa ilang sariling anak good. Pero ilaha man ang kinabuhi. Ako dili lang gid ko ana ba. Ako nag-support gid ko kang Johnny Depp katong trial niya, pero kaning ingon ani nga naa siya girlfriend na batanon. Bahala mo di two consenting adults. I don't care, pero kanang kuan ba kanang wala lang. Kuan lang siya kanang dili lang nato masabtan ang ilahang POV kring kay we never experienced it like ang tiguang nakig relationship sa batanon. I never experienced it. Ikaw, I'm sure you never experienced it. Murag ko kay nako i-share kadi si Rico Blanco ug si Maris ba Rakal. Ay halata ma di ay Fun fact, paglabas aning song na hinahanap-hanap kita, 7 years later diya pagi anak si Maris Rakal. Oh, really? I didn't know that. So, kutay, karon na year 2024, gi-release ang hinahanap-hanap kita sa River Maya. 7 years after, Maris was born. So, mga 2031. So, ing anak, layo ang ilang age gap.
diba, ni Rico. And then I saw one clip of them. Kay, nag-viral ba sila niya. Siyempre na ay mga friends mo share sa ilang mga love story and whatnot. Nakita lang nako ba nga kuan ang isa ka clip ni Rico o ni Maris kay kanang lahi jud sila kay imagine ha, si Rico around 50s naman siguro na siya ron or 40, late 40s. Basta nara na diha. Nara na diha niya. Si Maris kay nagprint siya og kanang ay nagpa-customize siya headband nga naay naong ni Rico Blanco murag bunny ears ba. Can you imagine that? Kanang headband na bunny ears niya. Ang bunny ears dito ang naong duha ka naong ni Rico Blanco kay duha man ang ears. Oo. Tapos siya murag ano siya surprise siya niya gisuot niya lipay kay siya murag gud siya kanang nag-atiman og bata kay nga gamay. Wala ko kita na nga video pero I can imagine. Oo niya ang naong ni Rico Blanco ba kay murag gud kanang unsa man ni ay nalipay good siya pero that's not the kind of fun that a late 40s person would think to have. Tama ba ko, no? Diba? Pero maybe he's into that. Maybe he's into cute egyo kind of girls. Kanang murag mga, say tawag anak, kaya nga mga e-girls? Nagdugay ba silang duha? Kasi nga na yung mga trip ba ka na mga cute-cute. Gani, no? Nagdugay ba sila? Ikaw ba? Bahala sila, nagbulag na bitang sila. Kuan ka kanang nibilib ka no kay kanang wala man na destroy si Maris nag-flourish ang iyang career pagani kay kasagaran ako makitaan Julia Montes, Coco Martin naminaw ka si Julia Montes karon pagud siya nag-comeback sa kadugay niya nga naa sa naglaylaw man to siya kring nabuntis man siya. Mo gani kay ginabuntis sa Coco Martin niya. Si Catherine Bernardo layo na kay naabtan si Julia Montes kay karon pa siya magsugod na pod. Pero sige lang, okay lang at it's least okay, naka-career siya. If she's not kanang looking to I don't know if she's career driven or not pero in terms of financial kanang unsa niya status niya di naman niya need jud pursue career to gain financial freedom because she married one of the richest artists in the Philippines, si Coco Martin. Siya man jud ang isa sa mga mas dato pa yata si Coco Martin kang vice ganda. Not sure. Oo, dato kay ikaw daw kring isa ka dekada daw ng kuan probinsyano nung saan naman ka dugay kayo dili mas taas pas Maraclara abi jud ako champion na tong Maraclara sa una 5 years gud to nagdagan. O katong kuan pod saan ka man naroroon ba to si kuan Claudine Barreto dugay pud to na human ba. Imagine good kring kung ikaw 50 na ka ikaw mismo ha 50 ka nya nakauyab ka og lalaki nga batan-on nya ang iyang edad 24 nya ikaw 50 na ka nya imong uyab ang iyang regalo sa imo ha kay kanang mga sticker sticker sa inyong naong di ba ka na ay unlan nga na ay naong nga na ba nya kung 50 na ka murag dili naman nimo ang naga-bring og joy sa ako ang mga kind of things that a 50-year-old person would be kanang happy about is kanang kuan man kanang mga travel ana ba mga malay nimo that's their thing malay nimo. Wala sila. Wala man gud nato na experience, wala man gud taka. Di kita magbuot kring ko nagabut-buot ta pug ba. Ikapoy na gyud kunin. Ko raman kunin balita raman ko nga na ay uyab si Janet. Tama di ay na ako'y balita nakainomdom lang ko. Mo segue lang ay kana unsa na malahi ta. Katong giingon ako ba katong nagtaxi ko kasaba niya ang mga nasa radyo ni manong driver kay puro mga sex scenes sa radio. How awkward is that? Gina grooming kaniya kay. Lood. For a 30-minute ride, he is grooming you. Dool raman hinoon to mga kuan siguro mga 10. Basig kuan kring kanang deprived siya sa balay. He's not getting any. Naka-timing lang gyud siya. Ay kanang feeling na ko kanang napasubo na siya murag dili pud siya kalihok pagkadungog niya nga hala sex scene wala siya kalihok murag ako ana pud ko kalihok. Murag di ba barit nga pariyami na paralyze mi duha. Nya gibalhin niya ang istasyon no nahuman to nga scene. Nag-advertise na gibalhin niya ang istasyon. Another sex scene.
Advertise naman ka ng pampadugay sa lawas. Ano, good? Gani. Ay, naku. Ang butoy niya. Moro to. Kung naamay namin during producers or any executive from radio stations na Bisaya, can you try replacing your content from that to dili ni advice? Bitaw. Buy our catalog. Ay. Char lang. You put us in your radio. You buy a license to play and put that in your radio. Replace sex scenes or sex dramas with this kind of content, and then we would have a more culturally and socially educated future. Hala? Char! Kuya, baga ang dangling darling isipaon ba? Mao ba? Tama na nigara na po. Dito kay kanang mga sigig pamino ang mga batan kanang radyo free content man dyan na, no? And then what if like people from the countryside, mga bukid-bukid ba, mura na ilang content na makonsume because they don't have internet, they don't have signal or whatever. So they listen to radio and then all they hear is content like that, like ums and ahs. Ums and ahs ilang madungog sa radio. So, usay makuha nilang learning from that other than sex is good or something. Entertainment. Wait. Yummy. Okay, back. Gitilawan ako ang kuan. Ang naknak. Ay, ang adobo ni naknak. Di nagluto adobo si naknak. Okay, asa naman ta? Bitaw, entertainment man na. Entertainment na siya. So, entertainment. Yeah, replace the entertainment to entertainment. Ay, na-remember lang na ako, segue na punta, dahil nakitag segue. Katong nag-training ta sa una sa Concentrix ba? Nami trainer dito ang entertainment kay ang pagka-press kay entertainment. Ngayon, pauta kung kinsa man na. Ayaw na lang. Kaila ka, pero dili ito mao. Katong nag-comment si Evan, dili na mao. Dili ito mao. Nay, isa pa ka-trainer. Nasubraan man na, taga call center. Nasubrahan dili, ba? Dili, ang perminti mo na ito, ginalitok na words sa katong office kay internet. Internet niya. Intermittent. Mga ala. And then, nadamay pa entertainment. Entertainment. Really, nakuan lang to siya kanang nakuratan lang to siya sa iyang trainer life. Nakuratan siya sa internet o sa call center. Intermittent. Paghaman, si Jason Mraz, he came out recently lang. Dugay na kayo ni siya sikat sa mga early 2000s. Tagaan na tog sample kay sample libod. Saan naman siya? Kuan, katong I'm yours. Sample ganino. Dili ko. Pero ang joke sa kung ba na si Jennifer. Tinood gid ay ang kanta nga. Nga I'm yours. Nag-gets na yun ako. I'm yours. Lain na mataas Si yours bito siya. Oh, yours diba? Siya. Pero manifestation din nga song. Nabasa na ko nga bisexual man daw to. Anang wala siya nag-come out ato nga time sa una nga peak sikat siya kay kanang dili pa open kaayo ang mga tao ba sa mga ingana nga topic sa mainstream. No? Yeah, recently kay murag mas open naman ta karon, di ba? Mo to nang gawa sa mga tungod jud ni kay RuPaul Kring. Dako kay siya contribution sa kanang mainstream media jud kasi RuPaul ba. Grabe jud ang influence. Ang influence niya. Dagan man siya hater Kring, dili na to na ma-deny. Dagan siya hater na naminaw siguro hater ni RuPaul, di ba? Kay pero ayaw i-deny nga siya jud ang nag-pave sa way sa LGBTQ na ma-mainstream. Tungod sa iya jud. I can put that in a stamp and stamp on it on your envelope, your imaginary envelope. You stand your ground on the envelope that's on the ground. I stand my ground on the envelope that's on the ground that I stamped. I agree. Oo. Moto ako. Tinood na siya.
See, I'm your singer, Jason Mraz. He came out later in life because being gay was the punchline of a joke in the 90s. Bitaw. 90s ba di siya ni gawas? Dili good. 2000s naman na siya ni gawas. Basig 90s niya na-realize yung sexuality. Wala lang niya gigawas. Alright. Pero tinuod man na. Maybe that was a good decision on his part because now that he talked about this, it's not really a big deal. No, nobody cares. You do you, Jason. Dili pod nobody cares. Grabe pod ka, pero people are more open to it. I don't care. Ay na ni mo. Lain kag batasan mo. Lain man yung kog batasan. Lamot lang nung ganahan mo sko What I mean is, I don't care kung gay siya. It doesn't matter for me. Char. Nice saving grace. Sige lang, Jason. Okay raman na. Okay na siya ba? Murag, good for you. Proud of you. Murag ana lang good. Ang ginahulat na lang nako mo confirm no si Brandon na lang yun. Brandon Boyd ba? Incubus. Si Piolo Pascual. Si Piolo pod. Kanang sure naman jud ko sa kang Brandon. Sure ko, pero dili lang siya factual. Ano nakaingon ka? Kang Brandon. Basta dagan na mag-sign kring di na naging siya recent judge na gani siya no sa isa ka RPDR nga episode. Pero gamay na lang gyud na ba isa na lang nakakuhit di kay mas lisod siya mo come out kring because he doesn't belong in the semi-mainstream mga Incubus. They're not very very mainstream na murag si Jason Mraz kay or let's say ang mainstream ang mainstream Bruno Mars ang level ba Ariana Grande, Katy Perry, mga Demi Lovato, mainstream kayo na. Natay mga semi-mainstream like the progressive progcore na mga genre or mga new metal in the 90s, 2000s, mga kutay mo gawas og gay si Fred Durst sa Limp Bizkit. Makuratan jud ta, diba? Kaya ang ilaha manggong community, it doesn't have a lot of LGBTQ people. So kung magawa si Brandon as LGBTQ, medyo makashock siya. Do you get what I mean? Yes, I do. I do be getting what you mean though. Good! Kunya, basig na ay makaingon, kay kani i-emphasize na po na ko nag-usab kay kanang naamang good ko makita nga nanaghan na ang mga bayot tungod sa mga bayot na manggawas sa social media ug sa mga TV, ana-ana, managhan ato mga bayot, ato mga kabatan-unan, mabayot. Naamang ko'y mga ingana nga mga comments good, katara atong mga friends nako sa Facebook na nakita nako. Ang ako lang i-emphasize ba, nga dili man na nabayot sila tungod sa ilang nakita sa social media. Mao na ginailahang kinaiya, murag comfortable lang sila mo gawas tungod sa mga nakita nila sa social media. Kumpara na mga bayot sa unang panahon nga mahadlok sila mo gawas, dili sila bayot kay mahadlok man. So mo tumas less ang bayot sa una kumpara karon. Ang tinuod kung gusto jud ka makabalo nganong daghan na bayot pangutan-on nimo ang tanang bayot. Kung anong nabayot sila. Magpa-survey ka. Ha? Moadto kag PSA. Tapos magpa-census ka. Kada balay butangag sticker kung na-census na ba. Ana. Okay? Muna siya ang tama nga buhaton. Og, ang kinalasang update. San Juan Festival. Gibatikos sa mga netizens. Kanya na pa dyan to'y kanang post nga kanang katunggi tag ninyo sa page ba? Lilikuan man to siya kanang padulong siya interview ba? Naay babae nga single mom kuno siya. Padulong siyang interview para mag OFW asa to nga country. Oo niya. Nakabihis na good siya for interview clothes na ba? Dala siyang envelope full of documents, siguro requirements niya sa iyang application. Nakaagi man siya dito sa San Juan Festival. Patay. Basa siya ni kuan ni si Rod Lina. Grabe gyud ba? Si Radlina ang nagbasa? Ay, kisa man na si Radlina. Ang nagpost sa story, nagpataka na siya. Dili din na siya si Radlina. Basta katong lalaki nga nagdalag Nerf. Dili po, dahil po to ang iyahang giwiswisan, driver to ang iyahang giwiswisan. Ang kani nga story, wala tan nakaila kung kinsa ang nagwiswis sa iyaha og tubig. Siguro daghan. Wa mailhing mga tao, ana. Unya ang naitabo, niuli na lang siya kay
Di man gid siya kaatubang sa interview nga atong kahimtang. So niuli siya niya. Naman daw sila GC sa tanang nang apply na sila GC ba. Nakita daw nila nga tanan jud sila nadawat except sa iyaha wa man siya kadayon sa interview. Tanan sila nadawat kay naga-process sila visa. Di siya lang na maibog daw siya sa GC kay makita nila nga on process nila mga visa ana good. Nuluoy ko sa iyaha. Luoy jud kaayo siya. Lain jud kaayo ng pagkahitabo ba. Tinuod ni kanang sad man gud kaayo basig writing practice ra ni sa letter sender. Kanang mga pang maalaala mo kaya ng mga Pero maskin pa kung tinuod ni Kring, lain jud kaayo. Lain jud kaayo ni siya. Dapat katong nakoy ka ng wishful thinking lang ni kanang unta no ni adto gyapon siya sa interview ba masking basa siya kay masabtan yata siya sa iyahang kuan interviewer ato Kring feeling lang nako nangabasa man daw ang iyahang mga papeles mga original documents kay kanang mga naga-interview kanang mga employer tao man na sila Kring dili man na sila robot tanan tao nay dughan ay heart ba kasabot man na mo gani ako ang isa sa akong mga philosophy sa akong kinabuhi no kanang kung na kay makita nga problema nga naay kuan na ay ang involved sa mong problema kay tao. Let's say kanang hala di gyud mo sugot akong landlord ba or hala akong boss di gyud mo sugot or kanang actually you'll never know until you try kay tanan tao na ay heart. Depende na kung after ni mo magpakita ko tay basa ka nagpakita ka sa employer wasla kasabot. Lain din sila batasan pero what if disugot sila nga atoy mo kahimtang nakasabot what if lang ba nya kuan pa kayo da kanang luoy effect ba na luoy effect gani basig madawat pa hinuon ka nga na baya na ikaw na hinuon ang dili na do ka i-visa diretso na do ka lupad TNT. Diba? What if lang pero wishful thinking lang man na pero wala na tayong mabuhat kay wala naman siya nadawat iya mga kauban nagprocess sa visa once in a lifetime opportunity wasted gani luoy ka ayo unya istoryahan po nato tong kuan katong nagdala-dala og Nerf gun gipasiritan gud gitutok mismo sa nahong sa usa ka driver kato siya dapat ipakuan na to dapat sa Davao to gibuhat ba kanaing ani nga festival ngano man para di madayon i-cancel sa city government kadagan na gibuhat sa city government mga kadayawan gipang cancel mga aron ng Davao gipang cancel kay kuno nay ulan or kanang sensitive kita gobyerno diri ba kanang kuan jud i-consider jud nila ang unsa ni ang kutay maka-traffic ba jud ana ila jud i-cancel diha ana ba kadagan na tabo diri kiring sa Davao kani ani di gyud magsilbi sa dapat sa Davao ni gibuhat kay para di madayon or kung madayon manggaling kuan controlled area ni dapat sa isa lang ka area dili na maabot sa mga tao nga dili gusto mag-participate para anang i-open ground sa Croc Park ana open ground sa Croc Park ang musulod sa entrance basa jud ka kay ni sulod man ka murag pagsulod nimo ni agree na ka sa terms and conditions so masulod ka ibig sabihin nag-consent ka hatag kag consent di ba bitaw dapat ingon ana no dapat naalong sila sa usa ka controlled area kuan pag yun nga festival Catholic related festival so ba? Dapat San Juan gani no unsa naman na siya unsa day na si San Juan St. John ngano day na siya si John the Baptist man yata ni katong nagbunyag sa river ni Jesus mo ba that's why basaon ka hala unya unsaon man to mga dili katoliko nya katong mga dili at katoliko ang dili katoliko nga nangabasa gidamay gyud ninyo gani apil ana pa isa pa Kring. Sa ngalan nga katoliko ka, di ba naman mo'y reputation, katoliko ba ako no? Pero di ba dapat natay gina-uphold na kanang reputation na peace-loving people? Kumbaga. Pero actually, kasagaran katolik mo may nag-start og war no? Tawa sila Magellan. Giingon naman ni mo na. Lang, sa mukha dyan ani nila ano man lain sila man mo di na ko undang na stop recording di na maglagot ako boom pak stop recording mo na to nahitabo sa kalag dili lain man to siya nga pagkahitabo ang
dagan kay mo gipang damay na tao una sa tanan katong mga Katoliko kuno nga nagbasa-basa. Ang inyo dapat basaon lang kato lang pong gusto magpabasa. Katong dili gusto kailangan pa ba na ignon? Di ba matik common sense man dapat ni Kring? Wala, may common sense. Ay. Asa man nga lugar? Sa San Juan. Putarong ba sa San Juan ba day? Abot bitaw, asa nga lugar? Pataka lang ka eh. Daw be? San Juan Festival, Philippines. Asa na eh? Sa Metro Manila ra na or NCR asa ba? Basaan Festival. Mao ba? Lain na pamnaw. Metro Manila. Metro Manila, Dialogi. And many other communities across the Philippines. Mao ba? Mao ba? Wala ko ka-experience wala ko ka-experience nga nag-San Juan ta sa Davao. Wala sad. Hoy, tama. Tanawa. Observed by San Juan, Metro Manila. Sa San Juan lagi. Na lugar. Ang capital of the San Juan Festival is the San Juan location of the Philippines. The city of San Juan. Ay, mura na gunaganang kuan kung ang inyong lugar, ang pangalan kay kuan. Sa tawag anak ka ng, ay na lang. Ay, na. Katong unang pagbasa nato ato nga Facebook post manggod kay kanang ning init pa ang dugo, ning init ang kalawasan ba sa kalagot kay luoy kaayo ang babae nga nagpost sa iyang sugilanon. Oo. Pero ani na siya day. I believe in the saying na if it's meant to be, it will be. So kung wala jud ka na dayon ato, naapa siguro yung mas better nga window to open for you. I believe in that. So tanaw ni mo Kring. Tama. If one door closes, another window will open. Murag ana ba? Di kailangan ka mukatkat sa window. If one door closes, another one opens. Door gyapon, dili window. What if window? Kailangan ka mukatkat sa window. Asa ba sa third floor nga window? Di lisod kaayo. Dapat door lang gyapon. Mo gani. So, kung wala ka na dayon dito, girl, dito sa country na imong gi-applyan, basig na ay better opportunity nga mo abot sa imo. Basig mahimo di kang vlogger. Tungod ani ng mga experience. Di ba mga vloggers that go kag sweldo? Just what I learned from TG, there's at one point he earned around 450,000 in 1 month from Facebook lang na. Wala pa ilabot sa laing platforms. For example, kung nag-vlog siya sa TikTok or sa YouTube, wala pa appeal dito. Kung Facebook pa lang to Kring na mga video, yung pang-upload, 450,000. Dagan mo na siyang episode about sweldo sa vlogging. Giihap dyan niyang kwarta. Nakakita man ko unya kanang kuan kayo amazing gyud kaayo sa katanan. Oo, unta nga anak ko kabagag naong no. Matiming gyud ba nga ganahan ka sa mga tao sa imo ha. Mao nang dili ka matingala nga si Mickey Atros nga nang maski unsa na lang ang iyang post kung unsa ang ang post ang maka-like sa mga tao mo na iyang i-post kay balag makadaot balag makadaot sa iyang anak. Pero sige lang, mayahan man ang life. Ako pangarap man ako na madato, pero dagan man siguro way. Ako siguro dili man ko kaingon siguro kung ingon kung kailangan na ako'y tamak-tamakan nga tao. Di pod ko kaingon basi di ay mo-post pod ko ako. Huy, ako gusto ko madaog og luto. Muna akong isa sa mga way na ginapangarap. Oo. Kabalo ba ka, Kring? Kabalo ba ka na nadaog kagabi isa ambot unsa to nga 655, 640 na ambot unsa to nga 6 something. Basta naay nadaog sa Digos Loan Better. One winner. 157 million. Taga Digos. Nga mabalan ba ya unsa nga branch? Giingon jud unsa nga branch sa outlet, Lotto outlet. Wala ko yawa Unya makakuan ba yan na? Maka tawag na? Kalang nabi na ibalato ang outlet Kring. Mo ba? Naibalato. Wala na. Nakadungog na ko around 500k yata to. Walang fixed amount ang balato. Dili na siya kwaon sa iyahang winnings. Ihatag yun na siya sa PCSO yata. Dili ko sure, paki-correct ko kung mali ko. Pero muna akong mga nadungog ba sa una. Pero 157 million, mundang o trabaho You're set for life.
Oo, mundang og trabaho, dili na ko mo trabaho. Pero same lang akong lifestyle, pero di lang ko mo trabaho. Higda lang ko mag-podcast lang ko. Ana, magstorya. Magstorya na. Niya, usay, magstorya sa Japan. Pamahaw no sa Japan ya. Pagpaliud to, Australia. Niya, panihapon sa, kuan, sa Iraq. Hey! Di na lang gani ko magtanong mga ingon anak kay mainggit man ko, maluoy man ko sa ko galingon. Wow. Kaluoy. Nabaday luoy nga sige kuan kaon. Luoy baday na. Gani. Ang luoy, ang way gikaon. Mangka. Kana, gani nga ikaw giram kagkaon, gara pod. Nagainom pod ba mo og alcohol sama sa amuan ni Kringkay kay birthday nako katong isang adlaw? Ang choices nato kay yes, occasionally, yes, alcoholic ko, og no, luuda oy. Og ang pangutana! Unsa imong ginainom? Gin, rum, wine, tuba? What's your preferred beverage? Pag-comment sa Spotify, sa YouTube, sa Facebook, o kung asa man ka naminaw. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mga latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. O basig na amoy mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. And again, the best way to support our show is to click or tap on the follow or subscribe button sa Spotify or YouTube or sa Apple Podcast. Kay kung mo subscribe man gud mo, pasabot, ma-notify mo kung naami new episode. Tapos, wala lang. Mao na siya the best way to support us. Pero napay mas best ana kanang mo donate mo. So, go to diliniadvice.com. Thank you. Ingel. Unya, maura to guys. Maura to niya. Mag-record na po mi ugma sa buntag para daghan tag pundo. Okay, bye. Bye. See you soon. Mura jug mga kaila. Bye.